Uluhan sa balita sa alas 12. Sa ato, Korte Suprema, gihangyo sa pagpuspon sa election. Apa na mga sumbuanon ng pahilang baruganan ini. Pagpangapurapod sa mga PCOS machines, kipatayon karoon lawa. Pamilya ni Tata Negro, nagtuong politikang guild ang hinungdan sa pagpatay sa biktima. Sa kauluhan, Senator Aquino, may klarong way pamor ng ipangayo kaniya ang Iglesia ni Cristo, bugti sa pagintosok niya. Live, gikan sa INTV CCTN News Center. Kini ang balita sa alas 12. Mayroon do. Ako si Dante Lozon, umarasab sa kinabukang puwersa sa INTV CCTN News Team. Wadog kaninyo sa INTV Balita sa alas 12. Sa Dinalye, taliwa sa mga pagduda kung mapapas pa sa Comelec o maapas pa sa Comelec o Smartmatic ang paghatod sa mga bago mga flashcards nga ipuli sa mga depektoso sa tanang rehiyon o dapit sa nasod. Ang Concerned Citizen Movement pinangaluhan ni Attorney Harry Roque dito sa kauluhan, formal nang dibuso sa ilang petisyon sa Korte Supremang di una ihinayo ng election karong Lunes. Gawas na ini ipahayo usab sa grupo ni Roque ang ipatuman ang manual counting aron masigurong kasalingan ng resulta sa piniliay. Dili sa sugbol ay lain na reaksyon ug sugyot sa pipila ka mga sektor kalabot ning nitumaw nga problema sa mga PCOS machines. Ang Dilaab Foundation miawhan sa Comelec na himuon yun ang manual counting aron masigurong limpyo ang eleksyon. Bato ni Father Carmelo Diola sa Dilaab Foundation nga di pa anda ng Comelec alang sa 100% computerized election ug wao sa siya'y nakitang dautan kung ipatuman man ang partial manual counting. Pamilya ni San Fernando Mayor Lacambini Reluya mubali sa pagpasag ang kaso batok sa mga kanoy nga giingog mo'y nanuhol aron ang bana sa mayor mo'y maduot sa kasong pagpatay sa usa ka negosyante. Very po si Lochi Navarro. Gibasura sa City Prosecutor's Office ang kasong pagpatay sa usa ka businesswoman batok sa bana sa mayor sa San Fernando. Si Noynoy Reluya nga nakadawat og resulta sa kaso nga gidismiss kagahapon. Mibutyag sa mga tigbalita nga dako ang iyang pasalamat sa tabang sa migawas nga testigo kay nakabaton sa sila hustisya nga nagpamatuod nga wala siya kalambigitan sa maong kaso. Iabot ron sa piskalya nga mong tubag nga karon migawas gyud ang desisyon nga at least no kalpante na ko nga bagyo ko'y sala nga sa ilang gibuhat klaro man gyud bisag saan klaro man gyud nga gahayag sila sa katao para la itudlo si Noynoy Reluya nga mga master. Midugang si Reluya nga bisan pa nahibaw-an sa katawhan ng kamatuoran apan ilang gitun-an karon ang pagpasaka og kaso batok sa mga kanoy pag-iingong mipasangil kaniya nga suspect sa pagpatay sa businesswoman sa maging tuig. Cebu, yes, 100%. Countercharge, yes. Amo sang i-konsulta sa abogado og unsay pinaka-bugat sa iyang gibuhat sa ako. Niyatubang sab sa mga sakop sa media ang testigo nga si Rolando Bahaw aron ipakita ang mga airline tickets nga giingong gilukat para kini makalarga sa syudad ug makatestigo batok kang Noynoy Reluya apan kini kalit nga mibalisangit na konsensya siya mao nga wa kini magduha-duha sa pagbutyag sa tinuod bisan pa nga mabutang risgo ang iyang kinabuhi. Alang sa kasayuran sa publiko walay konsiderasyon o walay kwarta nga naglambi o kantidad nga naglambigit o nagtali niini ang ako ang mahatagan nako ug matinaw nako ang maong issue mahatagan nako og patinawan ang publiko labi na sa mga San Fernandohanon kinsa na ukay niining maong hitabo makita. Hinakaksab si Bahaw nagibaylan siya sa mga Reluya mao nga kalit siya nga migawas batok sa mga kanoy. Luchi Navarro naghatod sa balita karon. Karon sa balita sa kauluhan, grupo sa mga IT experts subling nanawagan alang sa manual nga paghihap sa balota. Samtang Senator Aquino may pasalig way pamor ng ipangayo kaniya ang Iglesia ni Cristo. May report si Divine Marcial Flores. Ang Philippine National IT Standards Foundation subling nanawagan alang sa parallel manual count atol sa eleksyon karong Lunes. Matod sa grupo nga ang pagkapalyar sa mga PCOS machines atol sa pagtesting niini niadtong Lunes, nagpamatuod lang nga kinahanglan gyud nga i-counter check ang electronic poll results. Apan ang COMELEC hingpit nang mibasura sa mga panawagan ug desidido gyud kining mopatuman sa poll automation human mipasalig ang Smartmatic nga ilang mailisan ang tanang flashcards karong adlaw ug mapahigayon na ang pagtesting niini sugod ug mga adlaw.
Ang frontrunner sa Liberal Party nga si Senator Ninoy Aquino III mibutyag ang Iglesia ni Cristo way gipangayo kaniya bugti sa pag-endorso og sa iyang running mate nga si Mar Rojas. Matud ni Aquino nga ang leader sa Iglesia ni Cristo nga si Eduardo Manalo way pabor nga gipangayo kaniya og wa sab siya gitanyag niini. Gawas kang Aquino ug Rojas laing kandidato nga ilang giendorso alang sa pagka-senador, mao sila si kanhi Senator Franklin Drilon, kanhi Senator Ralph Recto, Congressman Rofi Biazon o Congressman TG Ginguna. Ang Iglesia ni Cristo gibanabana nga dunay 1.5 ngadto sa 2 million votes. Sa mga nangaging eleksyon, si kanhi President Joseph Estrada ang giendorso sa Iglesia ni Cristo niadtong 1998 presidential elections. Samtang si President Gloria Macapagal Arroyo ang inausab nga giendorso niadtong 2004 elections. Divine Marshall Flores nagatod sa balita sa alas 12. Ug mao to naglangkon sa NTV balita sa alas 12 sangan sa kinadibuga puwersa sa NTV CCTV News Team ug Technical Team. Ako si Dan Tilason. At ang karong hapon ng balita karon, up next, Santos nga Misa live madugat gikan sa CCTV Channel. Mayngod do.